Mockingbird, nagbuhat ka sa imong kaugalingon nga tanda, no? Oh. Tama ra na para sa lalaki nga sensado nga daghan storya nga Nalipay ko nga maingon. naganahan ka. May mga tao nga swerte nga maanak sa dato nga pamilya. Ang iban kay mangita sang ilang kaugalingon nga pamaagi. May nadunggan ko nga storya tungkol sa isa ka desente nga lalaki. Nakakitag pamagi para makatrabaho sa dato nga pamilya. Higugman niya ang panganay nga bayi. Sakit ra hunahon nga ang mata niya nitanaw sa iban. Kung ang laki og bayi ni tener sa usa ka balay, digin na maiwasan nga may tabo. Kis-a, makadungog ko nga baskin magigsuon kay makagusto gihapon sa matag usa. Ug kung kana nga gugma kay mabalaan sa tanan, maog yun na ang pinakakalain nga may tabo, labi na sa ilhanon nga pamilya. Pero ang mga ilhanon nga pamilya kay makalipat sa kamatuoran nga akong nakita. Ug unsa man ang nga kamatuoran? Ang kaalam, ang gahom. Patyan niyo siya. Kaputlayang tutunlan. Ayun ang sa... Lat lang. Nagbago akong una-una. Buye siya. Atras 3 katikang. Talikod. Huwag piyungay inyong mata. Ang gahom kay gahom. Unta makahatag kagigayon palayo sa imong kwarta ug sa imong mga burikat ug pangitaon dalagita nga Stark para sa ako. Dako kayo nang atabang para sa akon.